na si Maria gipanangkot nga walay bulig sa sala. So dito, gipanangkot. Kung sa may kalahian ka sa nanangkot o gipanangkot. Saan siya kalahian? Gipanangkot o nanangkot. Gipanangkot siya Santa Ana. Kaya makitungod sa makulalan ng sesyon, nagpunting kang Maria. So, naman si Maria, na wala mong siya sala, bisa gamay. Ako tinangan na adunay mga kamakang sa Krista. Restorative grace, preventive grace. Ang preventive grace, grasya na nangihakap sa usa ka tawo na adunay maayo kay tumo sa Dios. Na mao si Maria. So wala pa siya iba ka tawo, gibalaan na siya daan. O dipili na siya daan. Dili naman pili na sa ordinaryong katiyuan, kundi ipili siya alang sudadan sa himaya sa Diyos. Kung saan yung himaya sa Diyos? Kung sa himaya sa Diyos? Simpagata, kaya ng Gloria, himaya sa Diyos dito sa langit. Mamuna siya. Kinsa man siya. Si Hesus Kristo ang himaya sa Diyos. Busa itawag sa Diyos katong iyan ang nilain, wala lamang niya tawag, kundi hinihimok sa niyang panaro. Roma 8, versikulo 29 na to sa 30.